makita niya akong adlaw na tawhan ron ay. Nindot unta ang adlaw na tawhan ako kay dungan sa kong selebrasyon. Dugli selebrasyon kay adlaw na tawhan ako. Dungan sa akong birthday. Pero way hikay na kaldero say pait. Pre, saan ka mura magmagulanon ka, pre? Sabay di mag-uula na pre nga. Birthday ba yung tanan ko ron. Dugli yung selebrasyon kaya akong birthday. Nadungan sa akong adlaw na tawhan. Wa ko po itak-ang. Ang manok rin mo kinanglanday mo, pre? Sa manday ay, ihaw yung birthday ni Nagi manok. Sa mga mitay, kabus, pobre mo kita, pre di. Nuktok ko, ay naplin. Aw, ulit ko, pre, kay kuha kong manok dito. Ulo, kay parang masaya ka ba? Eh, masaya ikaw, pre. Patino, pre. Lagi. Tuos balik, magdako kong manok. Murag, nibukan na kasing-kasing sa mga istorya ng mga pre nga. Kumpare kita tinuod, kinaka-iligaraw na ko. Basta mga kumpare, kinahanglan yun nga. Malipayon din natin sa kumpare. Salamat kay pre, sige pre. Ya, di ko magdugay kaya doon ko kay dakpon tulak ng manok. Sige pre. Salamat kay pre. Salamat kayo pre. Naagi tayo pirigalo sa kong kumpare. Pati, padong si Pretuso. Akin, nuktok si kunuhay ko kay paragi ng luoy sa niso. Batig na po ni irigalo ba? Pre! Sa mga birthday ni Baron hinuktok maga? Hinuktok ko pre, kay nani lagi nga. Pobre kay ta pre niya. Wagi taon ta hikay di. Wagi na, kaliro, wise hon. Still na mo yun. Sa magkapagsaya-saya sa doon kay birthday mo maong gani akong giari. Gusto ko nga maglingaw taon niya. Anak naman yun nang naong mo. Sa'yo problema ni mo de? Apildi man ko stress si Binto. Gawa sa 376 man. Pastilan ka na doon kasugarol mo problema. Ay kablaka pre. Ibaw ko kung sa imong problema. Ang kanang imong problema, para nga naatay makalingaw-lingaw, ako'y palit og ilimnon, pero disod kay mag-inom ta nga wa pay kaon. Magkuha ko atok sa balay, magkuha kog manok. Salamat pre. Dati ka kay birthday mo ron magsayo ta. Kumpare Erning imong kontak. Ning ari ko yan po karon pre niya manto to silang balay kay magdako pud sukulog manok. Oh, yung dako sa siya. Atay mig mag-abot ron ang hinatag ko ang pinangayo. Salamat pre. Sige pre. Buli sa ko ha. Kadiyo. Balik kon ti kadiyon. Kay magdakop ko. Sige pre. Kapoy puso ng kahoy pre kay daabi na ang kahoy mo ga. Sige pre. Ay, pusong pre. Dali-dali ni mga kahoy kaya yung maabutan sa uwan ba? Nya, kini ra ba mo isugnon ron sa manok nga irigalo ni paring Erning nako. Kay ako ba yung birthday? Nya kato si Partutong Tugsok, magda sa tong regalo para gihapon ako sa ako ni puso ni mga kahoy. Ha? Iputir bang bugha na ko ni gihapon. Nya bawanan lang. Unsa may iluto katong irigalo sa mga kumpare. Gumba naman siya lang. Ay, taning nakop tagbanok ay nga. Ang manok, bawa na siya nga, nakpunon, di mo dool. Wala nga, basig mo dool ni ron kay ako na yung andang birthday. Alam mo dool ni ron. Madakpan ni ron manok ka. Gini mo dool, wagi, andang di birthday. Hinayang budag. Sige. Wagi birthday may tabuan ni. Sige madakpan manok. Baita. Saon pa man ani ay?
Matay. Ganihara mo to si paring Ernie ingong dakop manok. Wa pa magibabot. Ang akong kahoy humanan akong hipos. Wa pa gibabot sila. Nagtutungtog suksan wa pasad. Puso ukok mo to hana. Wa magbuti kaya nga. Tani panoy. Pre! Uy, pre! Yan ka, pre. Sus. Oh, bungo sa ukok. Asa manok ni mo? Ah. Nay manok pre oy. Sure, pre. Ano pre? Hipos na akong kahoy gat halin na kong kayo. Oh. Pero ay nagka problema lagi pre kay. Na lagi manok lagi akong gi. Lagi. Da manok tag manok niya garong mao na imong sikap kutkot yung bulsa sa manok nimo ba? Ano to? Pre. Ang manok pre. Wa gina ko madakpi pre. Ha? Wa na ko madakpi pero di lagi ka ko kamakuan kay naagay po ko manok lagi kuan kay akong gipicturan. Baig lagi ni. Para ko lagi. Oh, tama. Sao ni mo ni manok na aman mo piso. Sabi ni wa mo madapi. Wa na ko madakpi. Pero ako lagi picturan. Para nga di jud ka masubok. Makita imong manok yung nga tinuod nga nakadagat. Salamat tala ni pre kay kasi ngayon po yung pagpicture ka nga untay mo tani regalo no bulakpan para bawa lang madakpi. Oh, wa madakpi gad. Basta pamasin ta kay basta may mabot pre tutugtog suk. Magdagi tug manok yung mga kuan. Oh, ningo de siya nga. Wa de siya. Magdasig manok sa de. Amo Kasi ba? di madakpan to niya ha. Pre, ada tadi gani oh. So, wala di magdugan gani. Happy birthday, pre. Salamat kay pre, salamat kay pre. Naam lagi ni nga tong kumpare nga porte. Gwapo ha. Pabiyag ulit na ba? Ito Pabiyag. Dili mo ganyan buntag pre. Dili ka gani nga dai. Mabita ingo pre ale. Nya, anong kay sa manok mo? Wala gid ako madakpi. Pero nakita niya ko. Nakita niya po na manok. Salamat kay pre. Salamat kay Ako pre. Nuod sa pre kay grabing kukod ako ganyan pre. Mabitan na dugay ko kay Bawa biya kang adlaw biya ron. Ay pasalig ko nimo nga tadadi kang manok. Pero paggukod ako sus lagyo ag lupad. Maong nadugay ko pre, bro. Para hindi ka magmahay. Makatuog gid ka nga na ako manok. Leo. Na pre, ipicturan ko na pre. Unom na siya kabok pre. Duha ang laki, upat ang bae. Para na pre. Sa pabalik pa siya pre kay daghanas manok di. Ay ka balaka. Unom. Di ba ina na walo na kabok. Sige, salamat kay pre. Kaya pabuta kay dit kay magsandok sa ko maghikay so kadiyat. Sige. Maniyo pre kay birthday na mo. Malipayo kay pare. Bilib ko ani tong kumpare. Oh, kay bisin pa o ningon ana masulubon siya. Malipayon gyud siya birthday. Oh, makakaon na kita ron natin. Matay. Grabe sa dinyo na yang adlaw ron, no? Kay timpos kay nag-abot ta mga puros mga tisoy. Grabe king kapuha gini akong kumpare. Pre, so pre. Pre, lalata na pre. Padaw na pre, padaw na, happy ta. Unsa man ay maglataan pre? Manok pre, manok. Saan tag manok nga? Ada na pre, pre. Sando ko kanong pre? Dili lang mo magkaon karon. Kita mo din. Kay ko init na mo pa pagtakan ko. Ay, grasya gini. Di kani. Okay pre. Kuha ko plato pre, kuha ko plato pre. Babo. Plato pre. Ay na. Timing gini pagkamariya. Grabe gini. Very good agad. Salamat pre. Call ni gisangag lang ako ni pre kay. Di ba madag sabaw ni pre. Di madag sabaw ni pre. Ay mo sabaw diha pre ha. Ay mo sabaw diha pre. Ay na pre. Ala ko cellphone pre. Ang ako cellphone pre. Pinanggagay ko na imong gisangag. Nakatanan di ang message ko sa wa. Ay gisangag lang ako ni pre. Kinam sa diri manok kay mo hang gipicturan. Mo man siya. Ano mo? Ano mo? Ako